Hello, good afternoon mga igsoon, mga higala, mga kapamilya, kabarkada, tanan diha. Kumusta mo diha? Have a blessed Sunday to each one of us. And then this afternoon mga igsoon, then na po akong Papa Pastor Dumano, no. Iyahan na po ang turno. Gusto siya mo share na po ninyo mga igsoon. Na siya i-share ninyo of course about the word of God niya. Once again, lahi may ba? So paminawa lang ni ilang iyang i-share lahi sad ni sa ako lahi mamighiyas, no? And before the inamo sugdan, I just want to invite once again everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to follow my page mga igsoon, Kristohanong Mabungahon gyapon. Ang inyong makitaan, madungog tanan. It's all about the word of God, word of encouragement, pagdasig tanan, and then wala may naghimo ni init just para maka-income, no, but gusto lang namo i-glorify si Lord, and then gusto nako mga igsoon nga ipa-viral, ipa-trending ang Ginoo sa kanunay, no? Kanang siya may himong chismis ba ang pulong sa Ginoo, nindot gina siya mga igsoon, no? So once again this afternoon, mo share day akong akong papa, no? And then ako ipalaila sa bag-o pa nakadungog ani niya, no? He's 77 years old, and then 56 years siya nga nagministry ingon nga lagad sa Ginoo. Dugay na layo ra kay ko, 8 years pa man ko kapin, no? He's one of my mentor. Usay pud kana maglibog ko, mangutana ko niya kay dako naman siya kasinitian, no? So kani sad siya mao ni usa sa akong amahan mga amahan ako maigsoon nga grabe og ampo pud nako sa dihang kadungog man mo sa akong testimony, grabe ko kasalbahis, grabe ako ning kawatag kwarta na bat wala jud mo undang og ampo, pasalamat, and then niabot ang right time nga nadakpan ko sa Ginoo, no? So this afternoon akong ihatag ang panahon ni Pastor Arcangel Dumanon. Stay blessed. Maigsoon, maayong hapon. Lain na usab nga ilhanan ang atong hisgutan karon nga si Jesus hapit na mo balik. Ang atong tema, kung masangyawa na sa ang tibuok kalibutan, muabot na ang katapusan. Makita ang atong bersikulo sa Mateo 24, bersikulo 14. Akong basahon. And this gospel of the kingdom will be preached into all the world as a witness to all nations. Then the end will come. Kung malukot na di ay ang kalibutan sa pagwali, sa maayong balita, muabot na ang katapusan. Asa nakaha kita kutob karon sa atong pagwali? Ang Prime Minister sa Tunga nagdapit kang binihin sa pagkrusada sa ilang nasod. Iyang gidapit ang tanang tao nga motambong sa maong krusada. Ang layo nga dapit iyang gipalitan og mga television set. Sa ato pa sa nasod sa Tunga, ang tanang tao nakabati na. Ang presidente sa South Korea, membro sa Assemblies of God. Sa ato pa, wa natay tulubagon sa South Korea. Ang presidente sa Tanzania, Africa, nag-ingon, ang atong Dios mas gamhanan pa kaysa coronavirus. Nasangyawa na sad ni Jesus ang Africa. Nakadungog ko personal sa Modern Times Apostle nga si A.B. Simpson nga tinuod gayo di ay nga sobrang tag 30,000 kada buwan ang magpabunyag sa China kay didto siya gikan. Nagtago sila sa mga langob ug ang uban sa ilawom sa dagkong kahoy. Dunay mga Pinoy nga nagmaisugon pag-adto, nag-ismagol og Biblia. Usa ka higayon ni ana, nag-istorya sila sa usa ka youth nga insik, matud pa sa youth. Tulo pa kapatay ang akong naampuan nga nabuhi. Ikaw pastor, pila nay imong naampuan? Wa mo tingog ang pastor nga Pinoy. Naay balita sa China, usa ka Kristohanon natakbuyan og coronavirus. Ilang giampuan uban sa mga luha ug pag-agulo. Roma 8:26 na ayo. Ilang gisangyaw nga si Jesus nakaayo sa coronavirus. Sa Russia nga gitawag og the fastest growing Pentecostal movement, ambot asa sila magtigom. Ang ilang ebidensya, ang anak ni kanhi Prime Minister Nikita Khrushchev nakabig. Ilang gipatestimony sa Amerika nga si Jesus maluoy gihapon sa mga taong way Dios. Karon daghana ang nagwali sa internet tungod sa coronavirus. Ang kalibutan hapit na matapos. And this gospel of the kingdom must be preached into all the world. Then shall the end come.
Ayaw kumpiyansa igsoon. Susiha ang imong kaugalingon. Basin nilubad na ang imong unang gugma, Ephesian Church. Basin dasig ka sa simbahan. Dasig pud sa diskuhan. Pergamos Church. Basig imong biste karon, pinakigol na murag artista. Thyatirian Church. Basin nagtaya ka na og luto ang imong pabugnaw kulapo. Sardis Church. Magpinulsulta. Basin di nakasabot ang Ginoo nimo kay usahay dasig, usahay pud bugnaw. Igsoon, hapit na manukop, pagsangyaw ang tibuok kalibutan. Tungod sa coronavirus, human ini, muabot na ang katapusan. Ayaw kumpiyansa, basin mabiyaan ka. Maghinulsol ta, ipaubos ang imong kaugalingon, piyunga ang imong mga mata, ug mag-ampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa imong gugma nga gipadala si Jesus naganto sa krus aron kami matubos. Ginoong Hesus, pasayloa kami sa among mga sala, musulod ka sa among kasing-kasing. Salamat Amahan nga kami imo nang gidawat ingon nga imong anak. Sa ngalan ni Hesus, amen. Igsoon, kung naa kay balatian nga giantos, ibutang ang imong tuong kamot sa imong dughan, piyungang imong mga mata, tuuhi ang milagro sa Dios, mag-amputa. Amahan nga langit nun, salamat sa imong gugmang way panglubad. Ang puno na mo karon ang kaayuhan sa mga labod ni Jesus. Ikaw balatian nga nagsakit sa among igsoon. Pahawa sa ngalan ni Jesus. By the blood of Jesus, yarabasanda, rabasanda, rabasanda, rabasinibanday. Salamat Amahan sa kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung napanalanginan ka sa atong pagsangyaw, malipay kami pagpaabot sa imong kadaugan. Salamat sa imong pagpatalinghog hangtod sa sunod higayon. Ang Dios magauban kanimo. Mayong hapon. Hello, umaora to mga igsoon, ang iyang ikadasig ka nato ning taknas kapono. So siguro man akurat mo no. Lahi man mi og hiyas ingana sinayahan no. So by the way, basin na amoy mga pre-request, pwede ra sad niyo i-send inyong i-send sa comments no. Din tabangan nato nag-pray no, why imposible sa Ginoo mga igsoon, bisan asa karong dapita, bisan unsa man kakalayo mga igsoon, wala imposible sa pag-ampo. Amen. So once again, till next time, stay blessed mga igsoon. Let's continue to worship God, continue to serve the Lord in the midst of this crisis mga igsoon. Padayon ta pagpasalamat sa Ginoo. Nung dumi ang iyang pulong, di wa ta niya pasagdi, di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. Ang atong Ginoo mga igsoon, the great provider, siya ang yes, tinuod na mga igsoon og kanang sa iyang presensya na ang protection mga igsoon. Puput lang ta. Then padayon sa ta pagtuman sa balaod no. Di ta sige laro-laro. So kanang unsa may mga mando sa gobyerno ato sang sundon. Amen. So mao na mga igilaan. Till next time once again, to God be the glory. God bless. God bless.